Brad, kumusta na ka, Brad? Kaya nagantos. Kapoy. So, what's up mga idol? Narimi karon sa balay sa mga barkada atong usama kauban sa vlog. Ay pila na kadlaw wala na si madto sa mong tapukan nga asa mga vlog. Among kumustahon siya nga nang narimi karon sa ilang balay day, sa balay, masara ilang balay diri sa bukid. Gikan kami dito sa Atbag. So karon guys, ato na to ang ilang balay kustahon nato si Brad Arjun. So guys, hapit na mabot din na guys. Tara si Brad Arjun guys. Tara guys. Ato kumustahon. Kung sa iyong trabaho. So guys, karon guys, mo na ilang balay. Brad Arjun. So naa siya karon diri guys, kanang namugha og kahoy naman para ibaligya. Among kustahon og among istoryahan si Brad Arjun. So amo ray karon istoryahan si Brad Arjun kustahon. So Brad, kumusta na ka, Brad? Kaya nagantos. Kapoy. Saan nagibuhat mo, Brad? Raha. Kahoy. Nya pila mang kuana na day? Ligya na. Singkong bangan. Anay pamugas. Atas. Nya Brad, kumusta naman ka, Brad? Wala naman kay vlog sa ato, wala na yung madulhog lagi. Busy lagi ba? Pangahoy kaya. Ano na para ulit ko. Duhago lang mo. Kapit na marot lang gatas. Hindi para ulit ko. Sana bumpers. Okay ra ba di sabot may Brad? Layo ra sa dinyo adre nya. Baklay pa ka. Pila pa ka sapa imong magian. Nya Brad, mura lagi ka gisubawan, Brad. Ano ko ba kanang siyempre kanang mangahoy ka ba? Yan, one init ba ya? Kanya. Tapos sa mga anak, tagay. Okay, ilang siyempre may itong bata. Basta na ko ka na yan, sa kapoy. Nya Brad, pwede mo matanda sa mga anak, Brad? Oh, na. Batas na ko. Ano ba? Kasi pa gani, Brad? Ninya may. Yang asa ni de. Masa tato, nasa gawas. Mama din mo gawantay mo sa. Ilang ka buwan, Brad? 3 months. Si pangalan na? Ninyaan. Karong usa? Yami. Ninyaan. Ako na eh. So, karon guys, ako ito ilang balay ni Brad Arjun. So, mao din nila ang abuhan. Ang kusina nila. Mao din ilang kusina guys. Kani ilang lugar,
damuhan. O mo din nilang CR guys, kana guys. Mo nilang CR. Na sila sa pangtanom nga mga gulay para ilang tanon. Nga mo nilang gibaligya nga kahoy. Kana gipagbuhat sa init aron muuga yang ibaligya na murder para makabalay sila og bugas. So karon guys, nator na ilang balay. Hintang sa nabuhi ni Brad Arjun. Kung kisa rin ganahan mo tabang, comment lang mo dito sa among page na ato lang ta magchat-chat dito ganahan mo tabang. So kami kung nasad mi tabang sa mini Brad Arjun, kung taga mi grasya sa Ginoo ginagmay tabang sa mini Brad Arjun. O kung ganahan mo tabang, comment lang mo dito sa akong gingang ginina. So, dili lang ko kutob. Salamat. Yo, so karon guys, muli na mi kay layo pa mamang baklayon. Nga manangit ni Brad Arjun. Brad. Brad. Brad.